Okay na, maapin ka vlog. Nawan ninyo guys oh. Ang sakyanan sa City Hall ba kay mamuwak. Mamuwak lang sakyanan. Tubuan mig dahon. Yawa ni City Hall sa Bugoy. Basta taga Bugoy sa siya nga bicycle. Ang guys, ang kanang ko ang green guys, ang green. Wala ka sa hospital. Ang kanang green guys, ang green. Ang green lagi. Ang green lagi na sabda na ko tubok. Balik ka. Moto pa green. Green. Yung moto pa green kayo man. Bigat sa buhay natin oy. Turo nga ba? Green, Green. Ah, green go. Go. Ah, green. Turo nga sa sa test ni mo. Yung moto pa green kayo. Ano kay green kayo? Turo nga ba ka? Yung auto green kayo. Ah, kanda. Murag. We're green. Green. Ayaw green kayo. Green. Hindi ako sa buhay siya. Rapper mga gaw. Di mo kasama sa accent ni nga German. Ala, German dog. Kawan kanay. Tapa pod. Yawa. Gamay kang panto na mo gaw. Yata na sir. Mana magparja. Sarot mo sa storya ga. Kaban. Aw. Parehar na, nice feeling. Sapa pod? Ito bigo. Duho ni kuho nun to. Bye guys. Bye guys. Kajut ah. Pagubos ako chinilas. Atay. Biling guys. Bil akong bag. Nakak eh. Play. Sorry kayo ha. Buwang. Sorry guys. Nalintano na juga yung vlogger guys. Ata kay. Iguangan na ako guys. 24. Yo, what's up? May gabi yung tanan diha mga katambay no. Karon kay kuanta.
Pizza dos sa hulay. Junto tadi niya karon nya. Unsa day ka? Gabi na. So, karon day game 4 na namo sa mong duwa dire sa liga sa Barangay Dakit no. Kapoy pa mo mga katambay. Kapoy ko sa tukar na mo no. So katong tukar ray ganiha no. Kuan to homecoming ni katong Fusyaan Ravenna. Fusyaan Ravenna no, ito nakadaog sa Miss Grand International no. So di ko sure. Pero siya ito nakadaog sa katong kuan Miss sa kuan mga trans nga mga tao. Ay. Kapoy ko katambay. Kapoy jud ko gikan tukar las 3 sa hapon nagsugod. Human las 5 na. Relax sa gruta gamay dire nya ikaw man to relax. Tato ta dito sa kuan kay third game karon. So ato nya magkitag balik sa basketball court. Asa ko nasad ka? Eh tingog lang ang bayad sa ikaw mas liga. Ha? Pwede na eh. Ha? Kapag uli ka? Abang niya tingol lagi sa tingol sa bayad liga. Ano sa man? Kapit pa sila bagay. Ikaw nakasumbang dyan si Abay. Hindi. Okay, pernah napuwag ra maka. Ha? Oy kwarta ba nga ka? Sial. Congrats. Dino. Ting. Kabala tinga. Kapida. Kapoy daw? Daw. Para kung Bluetooth compressor ba? Three type.
Ano ganin? Ano ganin? 91? Ay, ano na pumut ako ba? Ano na? Ano lagi siya? Nah, kill your smile. Ngayon mag-iya. Quarter naman ya. Serbol, serbol. Bigyan mo yun si G-Boy pero may best player ka na yun. Yay! Dol, unsay masulti nimo Dol? Nakachamba gid dul. Nakachamba. Mati kay. Let's game. Ako idol, my inspiration. Ayo. Soko man ka. Dita guys. Good Samaritan meron guys. Ako ning munbuna lang atong laom dito eh. Kaya di nakaagi ang mga sekenan dere. Lubong kayo. Lapo kayo. Good gini mga bata dere. Good boys. Sila. Sila limit trabaho eh. Ta. Luyang buwang eh. Bilin tani dere pala o balik ko tani. Yan, di mo yung lambot na. Grabe sa labta na nila. So, that's all for this vlog mga katambay, no? So, dugay ko ka-outro kay kuan. Nangita ko sa kuan. Naka-video sa mundo ano kay gabi eh. Si Tindarel na lingos duwa o na siya ka-video. Minute jud kay duwa gabi mga katambay. Half shot ra labaw no nakadaog mi. So, 4-0 na mi karon no. So, nangita ko ganiha sa mga silingan ako mga bata dere nga na cellphone. Kaya okay siya naka-video pero sa kasamaang palag wala naka-video gid. So kato lang video nga atong nakuan na video ni Tindarel mo to i-upload ako. So basta kay nindot kin duha gabi. Nindot jud kayo. So mo siya tanan kani nga vlog. Naot ko makita pa yung balik. So ay huwag kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa ko YouTube channel Ganoy TV. Hanay out. See you.